Maayong gabi sa tanan, no? Manginaot ko ngayon na po kung uban karon sa atong mga pagampo. Pasalamat ta sa Dios ug ato ning dagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo. Ubani ko ninyo atong litukon ang gitudlo ni Kristo sa pagampo og Dios Ama. Dagkutan nato ning suga sa atong pagsalig pagtuo. Ug uban kanako karon mga kaigsunan nako sa akong mga pagampo, pagpangaliya. Atong pasalamatan ang Dios labi na sa ato ang kinabuhi nga atong angkon karon ug mga gasa grasya. Tungani ko ninyo sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan. Mabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo usab kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa hinunoa sa kami gikan sa mga daotan. Nangito na mamahan, Lord. Salamat kayo sa among kinabuhi ka sa grasya nga among naangkon karon uban sa mga kaigsuonan karon, Lord. Nga nian nagampo nga liya, nagapasalamat kami sa adlaw nga imong gihatag usab kanamo. Sa laing dugang sa among kinabuhi, mga inaping Ginoo nga ikaw ang kagabay kanamo kanunay. Ug ang akong mga ginabuhat Lord ng pagampo o pangaliya sa among labang makagagahong labi na gid sa imong bugtong anak ng Jesucristo ayon kaniya ang mga tao na mga sakit ug balatian nga nakiguban kanato sa atong adlaw-adlaw nga pagampo. Lord, nagapasalamat usab kami sa mga gasa grasya uban sa imong bugtong anak ng Jesucristo nga unta iyang pag-ayoon mga tao nga dunay mga sakit ug balatian sa mausab kanako nga ning ako balatian nga giantos. Lord, sa iton kami Lord sa adlaw nga gikinahanglan ug manginaot kami nga sa kanunay ikaw ang naa sa among kiliran ug magatultol kanamo sa saktong dalan nga among pagasubayon diin kini unta makahatag og kamaya diha sa imong mga tubangan ug labi na gyud sa imong mga kasugoan nga kami makatuman. Kining tanan Ginoo akong gipangamuyo ug gipasalamatan uban sa atong mga kaigsuonan karon. Thank you, maayong gabi sa akong mga kaigsuonan ug daghang salamat sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon nako sa kang kaayong salamat sa iyang pag-uban sa akong mga pagampo. Labi na gyud sa mga tawo nga nagduol nato nagpa-check up o nagkonsulta sa ilang mga sakit ug balatian. Hinaot ko nga imo silang ayuhon ug makabaton ta sila may panglawas kinabuhi ug labi na gyud sa matag adlaw na mga kinahanglan. Salamat kaninyo mga igsoon nako na diha naglantaw nakiguban sa atong mga pagampo. Thank you kayo sa inyong pag-uban. Minaot ta nga ang Dios kanunay magauban sa atong mga buhat, mga ipamulong ug sa pagpaambitay nato sa atong gugma ug ang kalinaw unta may magpatigbabaw sa ato ang matag usa dinhi sa kalibutan. Labi na sa atong nasod nga Pilipinas nauta nga magmalinawon kita ug ang gugma may ato ang ipatigbabaw. So paki-share lang, thank you kay sa tanan. Og daghang salamat. Labi na gid usab sa ni-like sa ato ang mga social media. Paki-share lang sa inyong mga higalaan og maayong gabi kanatong tanan. Good luck and God bless.